Yo, what's up mga badi? Maayong adlaw na sa natong tanan no. So medyo gadag-om mga idol no nya naata diri sa may Bagakay Sibunga, naata i-prank na ninda og butong. Tanaw na tong magkasinabot dami, let's go. Ang muntang, ma'am. What? Namoy, atong muntong nga kuhan, ay atas. Ang pila. Pila? 30. Amin na, ma'am. Amin na siya. Ay, kung kuhan, mami, masa. Layo ba ang kuhan, ma'am? Pahayahay? Pahayahay? Mga ilang nga kilometro? 30 minutes? What? Mga unsa ning lungana na ini? Simunga man ni. Barangay. Mangakay. Paano na niya shortcut mamamiri no? Okay. Dungay na ka na ninda ni ma'am. Dungay na ka na ninda ni. Nangan ka halin. Asa na nangingan ni mamutong? Mamutong asa na kuhaon? Lingingon. Layo no? Insay mo pangalan, ma'am? Monique. Ma'am, thank you kayo nga, nag-prank ko. Rargaw ko. Thank you kayo. Ay, buotan di ato rin post sa singalan sa imong kuhan. Butungan. Monikas. Monikas Facebookos mga idol no, na adres Bagakay. Nasa diri sa padong ni siya mamamiri, unahan dia. No? Sige, salamat kayo mga ato rin post. Kuhan, makita nimo sa akong page, Bards TV. Bards TV. Ang sticker na ko kay wapo na abot. Ako lang sa ipakita sa akong kuan. Ano lang sa i-search, ma'am? Mga alas 11 siguro, anak. Makita nimo. Thank you. Sige. Yes, mission accomplished na sad ta mga idol no. Buotan gis mamonika. Unya kung mamalit mo og buko guys, naa sila fresh buko gyud nya, naasad sila kanang nay sa Gulgatas lami kay guys. Naara gini sa highway no, padong ni sa Mamamiri. Unya daghang kayong salamat. God bless natong tanan. Follow, like and share.